Sa Barangay Adela sa Puro Camotes, gipahigayon ang pagpanghatag sa Kapitolyo ug tabang sa mga naapektuhan sa Bagyong Tino. Nalipay ang mga residente sa Barangay Adela, Municipality of Puro sa distribution of relief goods, usa ka sakong bugas, tubig, sleeping kit, hygiene kit nga gihatag sa Cebu Provincial Government. Nagpadayag sa ilang kalipay o pasalamat ang mga taga-Camotes sa presensya sa pagbisita ni Governor Pambari IV. Dako ganamong kapasalamat ga nga kagusa ga sara nga na damo nga katalagman nga kuan sara pa kami nakadawat sim. Hinabang nga damo. Amra salamat. Pasalamat ako nga gitabangan damo ang katabang namo. Ay sus, nalipay gayong taon ako gobernador. Nalipay gayong taon ako sa gobernador kay nano. Sarap pa kami nakasuway sin dawat sinin ayuda. May ginagmay pero dinagko magud ni sara 5 kasantag sa kasako. Sus, marusay buhit ng pamilya ta sa naoy. Itong pa iba nano nang iba nga suod sa mga balde. Salamat Gob, saya mo gihatag kay masalba rin taon na namong pamilya sa Gob. Yawag ako magmahay nga libutan ako na Gob in taon kay kabuhi nga sa pamilya. Salamat in taon Bob. Ako lang yun no, dako di kayo akong pasalamat sa inyong mainit na pagdawat ako ng taga. Nalipay kung dako kay nakakita ta. Dili man maayo ang sa success kay tungod na bagyo pero nalipay gyud gihapon ko nga nakakita kanang taga. So kung bati lang ta, padayon lang ta, kung sa tabang na maharap ng mas kapitolyo, amo gyud gihatag ninyo. Si Governor Pambari IV, personal nga nagpakisusi sa katawhan sa Camotes Island human sa Bagyong Tino. Nakigtigom si Governor Pambari IV sa mga municipal mayors diri sa isla sa Camotes. Nakigstorya ang gobernador sa mga mayor sa Camotes Island alang sa pag-alayon sa pagpadangat sa mga gikinahanglan nga tabang. Ako si Liani Almonia. Kini ang storyang may labot ang Sugbo.